Imbunta niya mga ka-Joy Boy. Time check sa mga ka-Joy Boy. Alas 5:35 ka-Joy Boy. Nakadi kong dagat mga ka-Joy Boy. Na ako si Staka kong pastila mga ka-Joy Boy. Kaya padung ko mamukot. Liwas bagyo dahil mga ka-Joy Boy. Liwas sa bagyong Tino. Mga ka-Joy Boy. Dako pukot mga ka-Joy Boy. Mo ni itabo dahil mga ka-Joy Boy. Mo ni resulta sa bagyong Tino mga ka-Joy Boy. Ako padung sa dagat mga ka-Joy Boy. Malikaw na ako na akong pukot ya. Pag-abot na ko. Ano yung mga ka-Joy Boy, resulta sa bagyong Tino mga ka-Joy Boy. Mga ka-Joy Boy oh. Wa kayo kada kong bawod mga ka-Joy Boy, pero ang tubig din nga baha, naabot din ang baha gagikan sa bukid. Diri dasmag. Ano yung mga ka-Joy Boy. Ang dagat mga ka-Joy Boy. Kana diha dipita nga side mga ka-Joy Boy. Kana tunga nga nay bunbun, wala nay kuan diha mga ka-Joy Boy, wala nay bus. Wala nay bus diha. Kuan na diha, nang kimba na diha kimba. Mga ka-Joy Boy, ang sapa mga ka-Joy Boy, nabalhin mga ka-Joy Boy, ang sapa mga ka-Joy Boy, namaktas diri sa karaan sapa sad na dinhi. Mga ka-Joy Boy, kini wala ni agyanan sa tubig diri mga ka-Joy Boy, wala pa bagyong Tino. Ang sapa ni mga ka-Joy Boy, torspikas ang baba, pero karaan yun dinhi mga ka-Joy Boy. Karaan ning baba sa sapa dinhi mga ka-Joy Boy. Ari gina ang baba sa sapa dinhi, magagian. Buswang mga ka-Joy Boy. Nabuswang. Nani daghang pambot dinhi mga ka-Joy Boy. Daghang pambot dinhi. Dinhi agi ang tubig gikan ato sa ibabaw mga ka-Joy Boy. Kini dinhi baga kini tupong ni, tupong. Tupong ang kuan ani diha tupong. Kaning yuta tupong, yuta na taas ni dinhi, taas tupong, libil ana diha, libil. Libil ay siya tanawa na buswang mga ka-Joy Boy. Mga pambot da mga ka-Joy Boy diha. Kini anod ni mga ka-Joy Boy gikan ato sa babaw mga ka-Joy Boy. Muni kawayan dinhi mga ka-Joy Boy, patag ni dinhi bungatod ni. Amo ni hitabo dinhi mga ka-Joy Boy. Di siya dito lalim tong bagyo ha. Di man siya kusog bagyo, taas man iyang hangin. Pero ang resulta, ang tubig nga baha gikan sa ibabaw dinhi namaktas. Karaan gining agianan sa tubig dinhi mga ka-Joy Boy, karaan ni sapa. Kini siya ang tubig ni gikan sa ibabaw. Gikan sa ibabaw. Grabe. Di magid tuod kusog pero namaktas. Namaktas ang tubig. Namaktas ang tubig diha. Wala bungkag diha tanan, daghang kining pambot dinhi unta. Pero gipangkuha sila mga pambot din ani nila. Ka-Joy Boy, mao ni resulta mga ka-Joy Boy. So bagyong Tino. Ni. Tuwara nga tong sapa mga ka-Joy Boy ta, napuno sa mga gapnod mga ka-Joy Boy. Ang bukana sa sapa. Dito ay daghang mga anod na dako na kay hunasan diha mukha na sa sapa mga ka-Joy Boy, pertitang ka-Joy Boy. Yan ay mga butanganan nas mga pambot diha. Kun nagkana kinabuslot jud. Wala unta na pag una. Wala unta tupong unta na libil ay siya dapita nga side diha, libil. Libil na nga side, libil ay siya diha, libil. Butanganan nas mga pambot diha aging tubig nga gikan ngadto sa kuan sa may binabag. Kay nagbaha dito gikas bukid, napundo na niawas ang sapa. Diri ni agi ang ubang tubig, imis ari mo agi sa kuan, maktas. Mao ni sitwasyon diri sa liwas bagyong Tino. Pisa 5 sa November. Ano yung dagat. Ari ko mamukot ko ron niya. Damo kong pukot. Ihunas pataog. Grabe do no, nabuslot yun no. Mo magini karaang sapa baya. Mo nya karaang sapa, usap pa na balhin dito. Kay dire biya ko nagbata. Mo ni karaang sapa yun. Ang tubig ni nga tugikan sa eskina binabag. Biagi das katong may kanang kuan sa una kanang kanipakaan ba. Kili sila engineer. Buswang karaan gini sapa dire. Dire ko na taw. 40 lang akong edad. Kay bawo jud ko dire dapita asang bukan na sapa. Naniid ko nabi daghang bangus. Pa signal yan. Ako kay wag signal. Ako taning dito kuan ay signal sa may sipron. Naiwan makachat ka pero wala internet. Kuan ra ba? Des sipron dito sa kanang eskina UB. Makachat ra. Makachat ka. Na signal. Na signal lagi. Na signal sa kanang SIM card. Okay, signal okay contest. Bisa daghan man mo istambay ito, gahapon dito man ko. Pero naman nakakuha ng diri. Diri pag ana lang dapit dagat. Ngita siyang signal. Namin na siya may signal dapit sa sipron. Buslot. Ito ko buslot. Pero di lang kita kusog itong bagyo ha kay ibabaw ang hangin. Daghan laguan.
Naghagikuan ba? Hindi na mga hangin gapon. Ang uwan, grabe. Asa inyo na pidya? Pero bali-bali raman ko. Ari jud ko pirmi dito pamukutan. Nagbata ko din Kako na mo ay. Inyo ha dito din na. Wala man kay babawom na mo out. Old mas bungtod. Ang ubos mga silingan-silingan. Na dito duyo sa ito may pilisya bonahan ng lunok. Kako na mo as bahay. Lunok pa. Des kinabinabag dito pero istaka. Dito may luto. Puno na tubig ha kay ang mga tubig sa ibabaw. Di na ka jiboy. Ang buntag.